Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla Rakanas. Kini ang tulumanon nga makahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. BagOng Bayani. Para yun nung takaron ang isuwa tampo nga gipada kanato sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag singan nga Jona. Sa panagbuhag na mo ni Glenn, hinahinay ko nga naka-move on hangtod nga hingpit na cute nga nahanaw ang pagbati ko nga to niya. Apan siya nasad ang nagsigig samok nako. Kay lagi ko no, iyang natugkad nga ako ang matuod niyang kimahal. Nagkadesisyon ko nga i-grab ang opportunity nga ato manarpaho sa States, sa Florida. Samtang usa kay gayon ni Ana, nipakita si Glenn ako, kaya ko kuno siyang supak sa kong plano. Gilasan ko tungod kay sa pagkatinuod lang, wala good ko'y feelings para niya. Sa matag higayon nga ma-stress ko bahay ni Glenn, naagud si Jet nga kong close friend nga bayot nga mo'y permi na kong kaopan. Siya ang tig-comfort nila ko. Nilipay ko sa diyang napati na ko nila ni Mama at Papa ang ilang suporta alang sa kong paglarga niya sa Florida, USA. Si Glenn nga kong ex ni nga dosad sabay o nagkaabot gid sila si Papa Enrico nga may kasuko niya. Gikulbaan ka imi ni Mama Carmeling o nabalaka. Nga pang niya naman pud ka. Sweetie. Pagilom, uy. Sweetie si mong kabuang. Ikaw ba? Gahi ka kay kag-usa? O baga lang kay kagnaw nga dili na ginamadutlan og kauwaw? Kung sa may tuyo, ana tawhana. Oh, hala. Si Papa. Sir, maing hapon. Nako'y tuyo ni Jona, sir. Glenn, lakaw na. Lakaw na. No, dili ka mulakaw. Mas may magkasulti mi og si Papa nimo. Gusto siya. Mas maayo tuod nga magkasulti mi ani diya Jona. Kay kunon sa kadako sa atraso nga iyang nabuhat nganha nimo. Mas giisip kong labaw pa niya na ang atraso niya nako. Kay imugod kong amahan. Og pinangga ko kayo ikaw na. Pa. Ayaw kabalak. Kay makapugong pa ko sa akong kaugalingon. Dili na ka pagkauwawan. Salamat, Papa Enrico. Sir, wa man sabag ko'y dautang tuyo sa ako rong pag-anhi dinhi. Gusto ko lang untang pugnan si Jona aron dili mo padayon sa paglarga nga to sa laing nasod. Wa kay katungod sa kinabuhi ning akong anak do. Aron hilabtan nimo siya sa iyang plano o sa iyang mga desisyon. Sir, Mahimo ka ng mulakaw. Ug palihog lang. Husto na sa imong pagsamok-samok sa kinabuhi sa akong anak. Naka-move on na siya human mo pasakite o binuang. pero sir, mas nasuta na ako nga gimahal ko si Jona. Kumpara sa ubang babae nga akong gikarelasyon. Yamat ray hinuod mo, no? Giapil nimo ang akong anak sa mga babaeng dunot nga imuhang gipamilian. Kahilas gud taon nimo. Mura ka magsikin sang gwapuha nga gusto nimong mauiag dun sa akong anak kung mapilian ba nimo siya o dili? Sir, Ayaw paghinilasado. Panamin sa. O da ka maghinambog. Pagbaton bud og kaawaw kay naiilong nimo?
Tigalig wa ka magkabantay. Heh. Wa ko ba padagkaning among anak karon ng inyong pasakitan ug pahilakon. Sunod unya nga rin ako sud sa bay. Day, Jona. Opa, Sakita manulti si mong papa. nakatilaw na hinuon kas kaprangka sa akong amahan. Nakuyawan ko nga nauwaw. Ngano nagsige makaghika pa ng imong ilong? Jet, sige na, uy. Kaon na. Naunsa ba nga nagsige na malang kagtutok hinuon ako? Toy, laay na kayo nga ni-resign ka, Yans. O makamingaw dyan kay Ugma na wana. Mularga na dahil ka paingot Manila. O, Jet. Kaya ito man ko mag-process sa uban akong mga papeles para abroad. Uy, ampi ba yung tao dito, Yans, ha? Ilabi na yun kung to ano niya ka dito sa state. Salamat, Jet, ha? Tinuod yung kang higala. Sige na, mga una ta, Jet. Sige na. Lipay unta ka niya, nagsao na punta og pangaon, pero ang magkasubo kay... Mo naman dahil niyang katapusan na itong panagkuyog, Yans. Nangaon mi nga tinud-anay kyud ang kagkuol niya nga ako nakita sa panagway ni Chet. Og ang maunyang mga pong hangtod karon, dili na gyud nako makalimtan pa sila. Ang among katapusag parehapon sa restaurant, magpabili ng uwat sa usa ka samarang balatian nga dili ko na gyud mahimong makalimtan. Hangtod nga ni anang pagkaingon ugma sa airport. Wa pa malagi ang higala ni mo nga si Jet, day. Mupagikan makato siya ni mo, ha? Naibuong bitaw kog asa na siya pa. Tagsayo man na siyang maabot kung unsang oras sa among sabot. Ay, susiha, oy, ug asa na. Mabalaka man lang po noon ta. Di abitaw ma. Ako nang kontakon. The number you have dialed is either unattended or Uy, out of coverage area. Please try Nga naman ni, uy. Dili man ni usual nga mag-off siya cellphone matag naami sabot. Hinoon. Taas-taas pa man sa oras, nak. Huwat-huwaton ta lang. Mas maayong makita gid mo din o nakabugikan para Manila. Kay mularga na sa dabadayon ka para Amerika. Bitaw pa. Ay, paabuton ta lang day, Jona. Total, niya naman sa tadinhi sa airport. Isa adra bagid ka di ay ito. Suod baya kaayo mo. Maogid ma. Sige rin taon may madali-dali na kong sangpit. Naagyo to uban ako sa kalipay o kasakit. Si Mimi nga akong kauban sa bangko, mapa. Nanawag. Hello, Mimi? Jona, paibawon talang ka nga si Jet na disgrasya. No. Nanawag diri baguhay lang gyud ang iyang tiya ug mao ay nagpahibaw. Nadasmagan di ay kuno og dakong truck ang gisakyan ni ining taxi. Ug nagrabihan gyud kuno sila si Jet ug ang driver. Ug dead on arrival kuno sila. Oh my God! Si Jeff! Patay na!
Wa na ang akong best friend. Nag-leave of absence man to siya, Jun. Kaya aron makapagikan nimo sa airport. Pero, unsa ba noon ang itabo, oy? Ganun na hitabo man ni niya. Lumalargahay naman ko paingon sa Manila, Mimi. Ginoo ko in town. Mauday nga wa gyud di abot. Wa na siya, ma. Patay na si Jan. Naon sa bahinuod di oy. Kasubo ba ni ining hitabo Atol pa magyod sa adlaw nga mularga ka na paingon sa Manila na. Unsa may agay na kong buhaton, pa. Mauday nga atol sa mong pagpangaon kahapon. Miingon siya nga katapusan ako na ito na mong panagkuyog. Padayon lang sa imong paglarga nga to sa Manila, nak. Ayaw padaaning maong pagsuway. Kaluoy ni Jet, ma. Pa. Nag-leave of absence in town sa trabaho. Aron makapagikan ako karon. Apa nakasugat og disgrasya sa daan nga maoy ni kutlo sa iyang kinabuhi. Jona, anak. Ayaw lang kaayog dibdiba ang nahitabo karon ni Jen. Pagbuot sa Diyos ang tanan. Naa siya'y maanindot nga plano mo ihinungdan nga iya kinigitugutan nga mahitabo. Kami na ang bahala nga mutabag sa pamilya ni Jet, nak. O ikaw, padayon sa imuhang paglarga. Nahibaw ko nga masabtan ako ni mo, Jet. Ngawa ang akong presensya sa imuhaon niyang haya. Ni anak ko sa naiya. Airport diri sa Manila. Di ba ko mahimutang nga maguna-una sa nahitabo ni Chad. Pero kinahanglan mo padayon ko. Kaya ako ning pangantoy nga kinahanglan makabaton og katumanan. Si Papa Enrico. Hello, Pa? Jona, nak. Kumusta naman ka diha sa Manila? Okay naman ko din Pa. Maayo ra akong pagkabutang. Og, hapit na sa kumularga paingon sa States. Maayo hiduod kung mao ka na. Good luck alang sa imuhang mga pangandoy, nak. Salamat gid kayo sa inyong suporta ni Mama, Pa. Alang sa akong mga pangandoy. Tuod ay Pa. Kumusta man ang haya ni Chet? Og ang iyang-iyaan. Wa ba ni masuko na ako tungod sa nahitabo sa iyong pag-umangkon? Ha? Papa Enrico?
Thank you kung nagkonsensya sa kamatayon ni Jet nga akong best friend Priscilla. Mao'y naamang good sa kong kaisipan nga kung wa pa unta siya mo pagikan ako, buhi pa unta siya. Mga kasama, atong sundan ugma ang laing sumpay sa suwatampo ni Jona dinining atong tulumanon, BagOng Bayani. Kung doon ay kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini agipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mahimusad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ug ubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner Randy Tayat, Editor Lloyd Gabiana, Soundman Alduen Nacorda. Kini si Priscilla Raganas sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.